For today's video day no mo din ganap namo karong adlaw. Ani among gibuhat karon nga adlaw nga nagsuroy-suroy mi sa mga balay. Kauban nako si Ate Tash kay nagsuroy mi sa mga bata nga naay kapansanan, mga person with disability. Among gi house to house kay para ma-interview namo og ma-monitor namo ang ilang kahimtang. Unya pagkahuman diha dayon ibalhin na pod mig laing bay. Bisag init kayo no, laban lagi hapon, nakaagi pa mig na mga basura kay lisod man kayo og magsakay pata nga ang ubang balay sudlunon man nya diha mi nangagi sa bakante kay lisod man ug adto miagi sa mga balay nga suot-suot nya murag diri ra mi nangagi kay pabor kay murag duol-duol ra sa balay nga among adtuon kay naana pod mi adtuon nga bata para among ma-interview ang ilang ginikanan og ma-monitor nato ang bata ug unsa pod ang ilang kahimtang o kumusta ang bata. Nga mo na diha nag hinihinay na pod mig balhin og balay na ngita mi og asa tapita ang balay sa ato ang beneficiary or member mo na siya amo na interview mo ni ang mama ug ang tindahan nila nya pagkahuman nibalhin na pod mi og laing balay nagsakay na mig motor kay bukid naman ang among adtuan naman madala og sakay o lakaw kay layo naman kaayo kay sa bukid man sa kang Sagiring Lunso diri sa amo ang lugar sa Carmen na nagpakyaw mi og motor kay para makaabot mi diha sa ilaha kay layo kay tanan ng ilahang balay. Unya pagbalik ana kay naglakaw na mi kay wala na may motor diri nga magparking giantos lang namo og lakaw. Bahalag kapoy basta mahuman ang among trabaho karon. Unya pagkahuman nakaagi day mi ani diring kuan KG farm or basta na naadiri ang mga dragon fruits na kuan na po diri kaliguanan nakaagi mi diri mao na ni siya ang balay sa among ari sa bukid mao ni siya ang tagbalay among gibisita ni paghuman diri ra ta ko to. Thank you for watching.